Ang butan nga bata, malipay magdulang. Ang butan nga bata, nilalay bilangga. Hello mga bata, kumusta ka mo tanan? Oy, niya kita sa adlaw. Hoy, bes, ato ang sukilanon. Kay bulunga ang alkansiya nga sinuwat ni Kuya Uji kung po krakasaw niya. Sa tanong mga namati na to karon, thank you kayo. Kay, di na lang kita madagang sulti. Thank you kay Lord. Salamat sa tibuok kalibutan, sa mga tabang ni mo Lord, sa atong katauhan sa tibuok kalibutan. Ilikay kami sa mga katalagmat, sa magiging kay Lord. Mga mamiri ang point out kami. Okay, mga bata, abang katama. Andi kita sa ika-upat nga adlaw sa kung aso ninyo. Ning simunawon na nga naguluhan, kay bulungang alkansiya. Magsuot ka inak sila, ha? Unsa kakon akong sultihan kalapot ni Ines inyo. Aron masayad sila nga doon na yung mga taong gusto mo hawd pa kay niya. Gusto naman yun. Kamay na lang ba ako kwarta din ng pilinda. Manawag kong Don Emilio. Nagtapok yun ang bagang hipon sa mga tao. Narasan Joyce ug Kiko sa Dublin. Nagapod ako ng mga food packs. Ay, sige mayo, buduol ko no. Bahala na, ako silang tabangan. Ay, wala. Sila rin doon ang nagapod sa mga food packs. Ako silang tabangan. Paduol ko silang nimutangan. O isa pa yan. Simutan ako eh. Nanimahaw naman kong adlaw ini. May butag. Oh, kuya. Butag Joyce, Kiko, May may butag, butag. kuya. Uy, Rudy! May buntag sa mo. Unsay ato? Kining, may mo ba kong mutabang? Gusto kong mutabang ninyo sa pagkapod ako din yung food packs. Daghan po kayong mga tao nga naglinya tao na. Okay ra po, pero sagdi lang, oy. Lingkod na lang kadiha. Kami na'y bahala ini. Makaya ra gid ni namo. Sure ka, Joyce? Tanawa o. Nagkadusingot ka nagbayo. Gusto, napilang tawin. Ha? Nia, gamin tapos mo sila. Rudy, Ayaw din kayo ikaw na ako. Dawang talaga nito aliyaw. salamat ha. Sana all. Sana all concerned. Ba di mo tag-uma na diha ha. Masudlan naglangaw tag-uma. Kinibay, ihatag mo. Kinibay, dangatan ko. Panghigugman, ko kanimo. Gihatag ko, tanang gusto mo. Gibalos mo. Uy. Ay, may bagting ako sa ito ulit ka man. Si may sweetie, kinilang nga nawag. Hello, sweetie. Good morning, Popsy. I miss you already. I miss you more, sweetie. Baga pa rin ba kung naman kaligo? Pero abi mo, sweetie, nag-andam na sa buog taas ang temperatura sa kong. Alams mo na.
Uy, mau ba? Inuog tambal. Ba sinugit kaso ka? Uy, lang, rintila niya. Pangkuintawan, labangon og siyam kalawon. Bangag sa ilong. Sorry, sweetie. Kalma. Kalma lang, okay? Pasensya ka na sa akong nalitok. Bueno. Unsa imong tuyo, ha? Nanunawag ka man. Importante ba ka na? Oh, sige. Sultiinan ko. Straight to the point. Si Emil. May gikasulti siya siyang cellphone. Ka-animal. Kasi mo kaya gika-istorya. Rudy, salamat kaayo ha. Ganun, nagpasalamat ka bang, Rod? Naluin ko nagtanaw ninyo. Oh, ninyo ni Kiko ba? Katagan ko na itong mga tao na nagkonsisok ganiha. Samtang nang hatag mo. Pagtingon lang kuya kung pila ang among isuhol nimo sa imong pagtabangan mo. Ay, lagi ito ko na una, ah. Ang tinood. Ingaw sabihin ko sa kong gibuhat. Ninyo kay ko ganiha. Og nalipay kay ko. Labi nga, dagang isuon tang kabos. Ang natagan ng pagkaon. Ay, tatay pa, mangutan na lang unta ko pa. Asa na dapit ang inyo? Layo din yung among bahay. Pero every weekend lang kong muli sa amo. Di na ako nga bahay maguli, ano? Kana, oh? Sa ilang auntie. Nga isuon ni mama. Kanang tapad na ng dakong mansyon. Oh. Hmm. Huh? Yan, sige ang gudang inyong mga mata. Nga, no? Ang butan nga bata, malipay magdulang. Ang butan nga bata, hinanay bilangga. O karon na niyang sumpay sa kong asoy kaninyo. Diha ka di ay mag-board? Oh, nga, no? May problema ba? Amo manggunang bahay ka ng tupad sa imong antik kuya. Unsa? Inyong bahay ka ng dakong mansyon? Mao di ay nga naay mga panahon nga magkakita lang tagkalit no. Ug wa lang dama. Karon pa na ako nahibawan nga siligan na data. Joyce, Kiko, pwede ko mananghidaan? Unsa man lang kuya Rudy? Ha? Unsa man na? Pwede ko nga mubisita sa inyong mansyon unyang gabi? Ganong dilikod kuya. Okay kaayo. May lang mo bisita ka sa kuya Rudy sa amo kay mingaw kaayo. Kami lang doon ni Ate Joyce ang pirmi mag-istorya. Nakay sista kuya? Ha? Sista. Oh, nga naman unta. Dadabayaw niya ha, kuya? Kung muduaw ka ni ate. Ba ni mo pasmado na kaayo. Tara na. Rod, sige ha. Manguli sa mi ha. Bye-bye. Bye ninyo! Yes! Salamat kami sugot ng iyang mangod. Nagbudo ako ni Joyce sa ilang mansyon unyang gabi. Popsy, ako lang i-send ni mo ang mga pictures nga ako nakuha, ha? Wait lang.
Wag, ayaw pa ko kalimti ang amount na cash na akong gipangayo, ha? Send na, Popsi. I love you. Bye. Utok bulinaw ka, Emilio. Dali ka matulungan sa akong mga bad. Makakwarta na sa punya siya. Siya rin naman ugwa makapaniid ang niyang asawa kung unsay ang sikreto. Oh, kay pinakauna man sabsiya sa iyang bana. Nan, wa siya katungod yung reklamo kung kinsi hatagan sa kwarta ni Ini. Huwag sa dili madugay. Ako naman niya mapuli sa pwesto sa ihang pulpul nga asawa. Huwag ko trangkahi ka ng pultahan. Abli lang. Uy. DC? Ikaw di ay? Abi ko ba ang bago na itong mga mail? Mga katabang nining mansyon. Sultihi ko sa tinuod, Emilio. Kinsa ka itong babae nga nabati ko sa imong cellphone kaganiha? Kinsa? Pangkong maniron. Ay, kuan. Ang ako katong pag-umangkon sa Surigawan. Si Michelle. Si Mikel. Hmm. Nanghaya man lang siya ni mo kwarta. Sa akong paniid, dili si Mikel ang imong gika-istorya. Una. Sige na. Sige. Sultihan ko ikaw. Ako kantong kabit. Daan pa yun lagi ko. Tinuo ko yung taon ni mo, Emilio, oy. Undangin na ka ng imong bisyo nga pamabay. Minyo ka na. May anak ta. Pahugti na yung taon ang bako sa atong kaminyoon. Buang ka pa. Unsa ba? Buhi nga uli. Ay, kukloob. Mauti isil-sil sa imong alimpatakan, DC. Himabay ko. Pero wa ko kamo pasandi ug ang atong anak. Magpasalamat ka. Nga nagkaambit ka sa bahandi. Nagibili ka na ako sa akong mga ginikanan. Kaya kung unsay gusto kong buhaton, ayaw kong barawa. Kay dili ikaw ang nagkontrol sa akong lawas. Takuma ka ang baba mo. Kung dili ka gustong... Batyan ko ni mo? Sige, batyan ko! O sa pa ibang ipaabot, ha? Sus! Kung dili ta pa nagkasawa, maayaw ni mong biyaan, oy! Wala mo sa kahinungdan! Emilio! Nalingaw itaw ng usaay. Bisag wa magkadimao ang aking sa gitara. Uy, Rod, walagi matandog ang akong giandang nga clubhouse sandwich para nimo. Sitsit, sakay. Uy, bituto ka magkunhi noon sa akong mga mata. Joyce, kanan, doon na lang ako'y isulti ni mo. I hope nga, dili kinini mo laingon sa pagsabot.
Nganong malain mo kuno ko? Unsa man ang isulti mo nako, ha? Ang tinuod bitaw, Joyce. Dugay na ko nakagusto ni mo. Oh, Rudy. Ayaw kalain na. Gisulti ko lang kung unsay sud karon sa akong kasing-kasing. To be honest, mahal ti ka, Joyce. Gikan pa sa una na itong panagkita. May paglaong ba ko sa imong kasing-kasing? Malipay magdulang ang hirali binangga. Sumpong ka ni Joyce si Rodi ka, taon na, mga bata magkasama. Kunya, biyaan kang Don Emilio si DC, o ipuli ang kabit. Ay, mag-istorya ta ninyo, mga bata magkasama, ugma, o niya. Salamat sa inyong papaminaw, mga bata mga kasama. At tangin ninyo, ugma, ang sumpay sa kung aso ninyo ni Simeona nga naguluhan kay bulungan alkansiya at sinilang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinitanan, dalit ka na to sa RMN Drama. Binangga sa